Kamuntanan. Salamat sa Dios kay maayo kitang tanan, mga hinigugma ko mga igsuon. O ginaot nga maayo kamo diha sa iyong tagsa-tagsa kapanimalay. Unsa may atong pag-ila sa Ginoo. Sa atong kasanatian ng adlaw-adlaw, unsa man ang iyang imahe alang kanato. Ang uban ang ilang pagtanaw sa Ginoo kay isog, strikto, dali masuko, dali magpahamtang og silot. Apan ang uban ang ilang pagtanaw sa Ginoo kay amakan nga buutan, mapinanggaon, mahigugmaon, dugay masuko, dili magdumot, uban pang nindot nga mga hiyas. Angay natong hinumduman, ang atong pagtanaw sa Ginoo adunay kalambigitan sa atong relasyon ngadto kaniya og sa atong isigkataw. Kun maayo buutan ang Ginoo alang kanato, mahimong mas maduol kita kaniya ug mahimo usab nga maduol ang atong relasyon ngadto sa ubang mga tawo. Apan kung istrikto iso gani ang Ginoo alang kanato, mahimong mahadlok kita ug magpahilayo kaniya ug mahimong istrikto iso usab kita sa atong isigkataw. Diha sa atong ebanghelyo karon, gipaila sa Ginoo ang iyang kaugalingon nga malumo ug mapabsanon. Mingon si Jesus, "Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapabsanon sa espiritu ug makapahulay kamo." Ang atong unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias usab niingon, "Muana ang imong hari, muana nga madaugon ug mapabsanon nga nagkabayog asno sa dati nga asno." Ang Ginoo malumo gayud ug mapaubsanon. Tungod niini kita usab giawhag nga mahimong malumo ug mapaubsanon ngadto sa uban. Atong hunaw-unaw naghihimo kita sa Ginoo sama kaniya. Ang sayop sa mga tawo nga nagtuo nga sila maalamon ug makiadmanon mao kini. Nagtuo sila nga duol sila sa Ginoo kay nasayod man sila sa mga balaod. Apan ang ilang kinabuhi lahi man kay sa ilang nahibaw-an. Mao nga sa laing parte sa kasulatan gitawag sila ni Jesus nga tigpakaaron ingnon. Abi nila nga igo na nga mamemorya ang mga balaod ug nailhan nila ang Ginoo pinaagi niini. Apan kung tan-aw nato ang ilang kinabuhi, makaingon kita nga wala gayud sila makaila sa Ginoo kay lahi man ang ilang binuhatan. Ang tinuod nga nakaila sa Ginoo magpakita niini sa iyang buhat. Sa makausap pa siya miingon, "Sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapabsanon sa espiritu." Ang tinuod nga pag-ila sa Ginoo mao ang pagsunod kaniya ug pagbuhat sa iyang gisugo. Sa laing parte sa kasulatan miingon usab, na dili tanang miingon, "Ginoo, Ginoo," makasunod sa gingharian sa Dios, kundi kadto lamang nasunod sa kabubuton sa Dios. Mga hinigugma ko mga igsuon, ang Ginoo malumo ug mapaabsanon tungod kay siya gugmaman, ug kita usab giawhag nga mahimong sama kaniya. Isangon nato ang yugo sa kalumo ug kamapaobsanon ngadto sa uban agig pagsunod kaniya. Ipakita nato ang gugma sa Dios uban sa konkreto nga buhat. Akong hinduman si Mother Teresa sa Calcutta, na karon Santa Teresa na. Adunay istorya nga nakita siya og tao diya sa dalan nga masakiton unya ang lawas daghang nuka ug daghang ud. Iya kining gikuha og giatiman niyang masakiton, iyang gitambalan ang mga samad, gipanguha ang mga ud. Iyang gipakita sa tao ang dakong gugma ngadto kaniya. Ipakita nato mga hinigugma ko mga igsuon nga kita nakaila sa Ginoo diya sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Tungod kay siya nagpailaman kanato sa konkreto nga panghitabo sa atong kinabuhi. Siya nagpaikra kanato aron ato siyang sundon. Hinaot nga ang kanunayng pagpaila kanato, magdala kanato sa pagsunod ngadto kaniya. Amen.